out sa mga uyab diha og shout out sa mga walay uyab. Ani na ni ron. Yan ani ba? Kanang mga uyab nato no kana manoroy ta, magdate og unsay ato ang ganang paliton dili sila gusto. Og ano nato nga paragod nang moingon nga mga unta unsay imong gusto. Moingon ra po man ang baye nga ikaw ko'y bahala unyag mo palitag burger dili nila gusto. Nga naman jud guys, nga anak man gyud di man mo kasabtan kayo. Lo kami mga laki po, abay kay laki, may magpakalalaki na lamang po, may gipamubo na po na ang pride. Ay, anak mang gyud mo kinaiyan ninyo, para nang di mo ganahang mukaon. Nya kami ganahan me. Pare anang ganahan ming mulaag dili mo. So mubalos pod me. Kung di mo ganahang maglungag, di kami maglungag. Kung di mo ganahang manglaba, aw kami manglaba, pare ani Barinig kita sa mukha eh. Di man ganahan silang manglaba, di ako nagba. Kini. Muna siya mga boys. Kung ang inyong uyab, dili gani gusto manglaba, di kamoy laba, matik na. Diba? Matik na, dili na ito magpakuan-kuan. Kaya mo naman gina siya. Ang mga bayan mo, patabog pakuan po na, pabebe, pag ayaw mo. O pag human ako laba, pag human ako laba, hapit na rin ko mahuman og laba, na human nagyug kog laba di ay ako nang bisibisa nagtubig ang akong linabhan dayon ako nang giasot ang baka ang sa ngalan ana. Di akong gibalikan ang palanggana kay padayon ko og paghalay kay malab na lang linabhan. So gapadayon ko halay aning mga ansalan nagaway ning gisulot ni ana mga sweetware dayon akong gipangay-angay galingi-lingi kog nabay adlaw anang panahon na kay wala gina siya adlaw unya wala ra ko gapabibi ana kay lisod man pabibi ta kay uwi naman kay paminabon god samo na guys padayon ko halay ana halay na padayon og drop sa na punya sa halay gapon ko ana og mga kuan ba mga kuan panapton nga makagunit sa mga gulunitan char o man siya halay gapon ko padayon god dahil sa nga kanay pantalon sa ta karsunis man sa Bisaya so man padayon na kog halay pa more kambot na among lugar diri mura magsimring nga dag-o mura magnadiri po si malipisin diri gahari si malipisin ba kay sige ra yung gadag-om kana siya kana ba kay sige ra yung halay tawon sa unta man natingob man ang labhonon di padayon ana okay. Og more to siya super pop kaya nahuman akong laba, niya ngit-ngit ang world, kaya walay adlaw. Kaya mo masig na namala lang na siya sa wisdom sa panahon. So more to siya super pop and thank you and bye-bye. Don't forget to subscribe!